Hi guys, sumanamig pamahaw. Maraming lamig hanggi lauoy. Basta presko parang lamig jud kanon kay tamis-tamis pa. Sa karon manglakaw may kay ipapalit mi ni nanay og kanang gamit sa gripo og katungkuan kay sa kunong ipa. Ajo ni Junjun kay si Junjun man makamao man si Junjun og panguri-kuri. Wa may makamao dali makuri-kuri. Na si Junjun may gi tugon ni nanay ganiya kamera ko ni mamalit sa mga gamit kasi Junjun naman pinakahibaw. Diyan to sa mi guys. Tay. Lakaw sa mi tay. At tumislungsod ka tong inyong gisugo ba? Musang paliton. Makahumana ba dyan sa file? Ha? Bawa sa ninyo. Nasa gipile ni nanay. Itong resepyo lagi. Haw manglilion og nahuman na ba? Sorry ha. Tapos kapurang tuwa ba siya dito? Kaya mo rapong isdengan og uli og humana. Ngayon ka mo sakay ko ulit. Dali naman to. Uli naman. Nato sa mi. Namji kuan bulanghoy. Nana ba kani unod ni ijang bulanghoy? Nag motor ni ay salamim deg motor ni ay sa no. Wala bibigyan. Makan bibigyan. Kuan na. Ha? Dejungi sa kuno ya. Ay pa. Ya. Dejungi sa kuno gawa kuno kadajong. Way laki na na. Asa dapit? Tagasa din dapit ng ilang view. Sa sentro? Nga bang sila bidyokihan gahapon yung mga itong kanta-kanta. Ano may mga laki dari kito namalik na silang trabaho. Yung John madyong buntag. Di sa makagahapon wala ka nagpakita daris bahay. Ha? Ayaw nga ito yung pagumangkan nga. Nang lubang ka. Pangita ang tatay gahapon o mga nagpakita. Ano ang tatay pagumangkan. O man nagpakita. Nang lubang. Nana ni unod ding mani? Di sa kanang hagulang hoy. Nana ni unod wa pa no? Wala na ana. Wala na ana. Ato. Maning lakaw rin man ng Manila, maakin ang manihan. Ambi na nabay sud. Kamanang ni? Ngawat og mani na nga. Ageroy. Nanay sud. Na. Sunod adlaw ma. Kaon na ni. Na guys, lami ra bag unod. Lami ra ba jikan uning mapay pag ibut kita miss, ha? Ajaw, kuha ra ko isa ka buok. Napay di ko ano. Dabong mo dako pa na. May ani. Misis ta tebe. Ang lami ana tamis. Bata day. Yung bantay. Kuha na nagbidyokihan. Wala gawa na yung ihatod. Di kay. Maura pud to. Kamuti naman eh. Kari nagamay pa. Katiri dato kay tambak daghan jitog unod. Lami ang ganas lapuan. Kaning udlot sa bulangoy kay mautan man eh. Asa. Ngoy ko no. Kana. Kana. Piusak panta. Numbaro. Batasan. Liap ni janin punuan. Ikhatay mo man. Ikhatay daman. Namin ko rin kay dabong. Balik naman ganun yung nagitakar sa manok. Kakuha ni. Be.
Labay na naman ang di mailhan. Naray lang nga nagbidyukihan. Mani unuron man di ay. Ako na mi guys, grabe paningat ang simod, grabe ka init. Kapitan ko na sa start na basta nahuman ako dito sa munisipyo para isabay ra ko na nato ulit. Patay. So badyan ko na nato gasa. Naba ko na ila ka Puramil. Naba ko na ito sa munisipyo. Maglaba pa maka. Pangito pa nang nanay ni ay. Nga na to nanay. Sakay ra ko sa kabalabalon niya. Hindi masakay so badyan ko no. Mahal nga no sa pinangga po di just nanay ko. Siguro dito tayo kakita para nyari dagang motor karon niya mga anak motor na mga. Motor na siyang do muragod pa na natin do. Sinanay kay pinangga man dati muragod pag ako, nga pinangga pud nimo. Nga di pud gusto. Subayan ko na natin nanay. Laro nga siya isa. Ato subayan din nanay. Subayan ko no, tanang ko na naba ko na Florami. Diyan mo dito sa munisipyo gumana ba kay ka-register man kuno to. May pora may katumatak ko siya. Mantag dila mapud kasi katong mahina. Nawa. Dirang kubi pasalik. Magayo po ko rin mo itong tigil. Abot ko tigil. Ito ba yung taga-tipunan? Ako sa nyo. Mga ito na po ipakuha ni buka ni maglaba sa kadaan ko. Basi nung marata makalakaw-lakaw. Kaya tanga-tangaon ni namo niya mong schedule. Kaya balik na po ni sunod at daw. Si Junjun gisugo mang nanayaw ka ng paadyo sa patungposit dito sa CR. Balin dito sa sugat. Sa pultahan, pabutangan o ka ng naib. Lak. Singanda na. Maglaba man karon ako, magayo-ayo sa balay. Para upo ako sa tanong. Ipatuon kami sa mga sister isa nga taas katipunan. Lahat sa komentaryo. Mga ni kalsada, kaya na mapadong sa mga lungsod. Madyo ang tempo karon, madyo lamang gimaguan. Sa una di pa ni siminto. Magkuhan na ni sa una, grabe pa ning lapuka. Marag baka. Narpay kabiyapsan na subos. Ito kabiyapsan. Nagbiyo dito mga bulog-bundokin kita kadyo Talayan ano na dito trabaho abi. bago paningganihan. Nani masalian ng bismillah. Motor dito pa na si Aling drive. Hindi na kay Kramunon na. Kramunon. Anak tagi sa school na ilika ta simbahan. Dito pa pwede mo suda na. Pwede? Pwede wala dito. O pwede na pagka-street. Ito na sa highway. Pwede, bili na itong Valentina. Di uy, maglakaw na putang dugay. Dani ko nag-eskwela ga school sa una. Nagangurumda na o kumamila. Ayo, amo na yung utog tao ni. Maunang nagahangbaon pa ni Uto. Nag-abot na niya. Nalamang kanon. Gara namang katasag ni Lakaw. Turan ni tao. Di pa na ingani. Kahoy-kahoy pa itong labat-labat sa una. Di pa ingani. Namang simbahan guys. Pit na mahuman. Ano man? Man niya mong kan guys simbahan. Kuha na ni bako. Di man ingani kurma sa una. Karon lami na. Lami na kadyo kurma simbahan na. Bako na. Nanami dari skon guys. Merkado dari may mamalit.
Hardware dyan dyan may nakaibagon sa inay dyan kamalitin. Gani ra. Gani pong tanong na para ay dari speakers. Tiplon ka. Kung ano ya? Tiplon? Tiplon o Tina open ba? Wala sila. Single ra. Di, putaw ako ah. Di ay nga di. Freedom ka na ako. Kana ka kay Fred. Sibuhan na doon. Oo. Ito eh. Kaya isugo kami naman. Pang ko na eh. Kalitan na gripo ba eh. Usa na lang. Kaya naman usa dito. Ano may pangkuhan sa hook? Padulong sa gripo ba? Ano ang mga nalim? Kung tawag ka na sa? Oo, ka nang matawran na boss. Saka na ako ng guys. Hoy nga na. Ito Nga naman naman. tinatanap ko kay host dito. Gusto Oh, paresod na lang. Ato na tas lain. Basig na ibalik das lain. ano ko ba? Parang yung kasi yara kami sa tab. Yun yung tawuran. Lisod kayo. Ano sa man? Wala lang. Ugkon niya karang lock para sa pwede na na. Pwede na na dito. Sa pruta nila. Ha? Ilan sa bro? Paano lang sa usan ni? Tapos lang hardware. Basig na ba? Ito yung pangalan itong pang-panel sa house bro? Ina ni patong dito dito? Ay sa kusina nito, ilisan sa Sierra? CR lang. Dari speakers basig na ila. Ano may host coupling dito? Sige, salamat. Day sa host ka ng host sa pan ba? Itong gamiton sa garden na host, manana. Patan na ko ba? Dara. Kini ang gingon nimo. Para na magkabit sila sa host. Ano na dahil salpak. Puset? Oo. Hindi sobra na mao. Ang katong sa ay pag katong kuan ba katong sa gripo di ay sa gripo. Din butang ang hose. Kani sila pang sumpay ra din eh. Connector itong gikan sa kuan sa Ang ilang kurente. Da naman may plastic. ha? Para GI. Asaptan ako no be. Ang sa kurente ba nga ikuan nila oy. Ay printing. Namalik na sila? Ay salang ta na. Kinasa? Along. Ganina ang kadlawon. Sila kuya gabi eh. Sila ni Roy ganyan kadlawon og si Motor Angie. sila manig diri sa Agi ikaw? Manakiri. Manaka? Ang lamas ng ibit-bit eh. Clip So, from ni. ningan to mi sinjo gabi eh. Janing balik mi kayo. Ano naman mi nakatuod. Ningan mo siya nga. Lapas na ko na mi datos. Sura sa? Basket. Mga alas 6. Dito mo basket Standard ba ni Sa basketball na mi. Janing lapas na kuno mi. Mara na. Awa. Nagbalik na naman mi. Wala naman mi mulahos. Nasa man na doon? Kung yun to sa CR kay maibot lagi. Magtaron sila ng repo sa... Ugong nanay. Ay nito tay. Kasi mga ban. Kanino si pila ni Brad?
Ha? Trending wala to. Masuk ba mo? Isda. Duha na siya. Nakay pang laksas sa puntahan. Ha? Bare to ba? Mula ang ramidad to. Nakalimot na mong gugutong sa una. Unahan pa niyo sa atong Bulan. niyo nang ko kawayanan, bibi mo git-git na magayo, di ba ngit-git man to usa mana. Ito para to na Oh, Naway, yun bitaw ko. pa may gagmay ni Brad, murag dako kaya. Ay sakto. Nilong mula ang ramidad tulong. Ngasa? Apat ra gawin kami Kana saktura na. Dito. Ha? Saktura na. Mabli ba nila to? Magunon na kay dako. Dako pa ganitong lock nila dito sa kusina kaysa dana. Ang kita oran tanan. Sakto rin niya. May ni kay ligon. Ina niya batin to pinari. Nipis raman to. Iya Mas pati to pikas. pinari. Kanilang duha. Duha. Anong duha? Sa siya. Sa likod pabutangan, sa tubangan pabutang. Ah, Itatay pabutang po dong. Diyon sa kuan likod kay sudlo niya tag kuan. Tatay. mga kita lang nastatay si tatay ron trabaho di naman kita. Gag may ba kayo nito no? May gahi nito no? May mga extra nito no? Balikan ito. Unsa man? Gag may kadali kayo niya magpunggit man. Ay screw. Screw niya. mabilis Masig sa na likod, ila, ah. apil ila Saktuan magpalit. ng bangag. Balag tas taas. Pag kuno midja ra pagkatagos. Sabi natin. Lagi wala ulo mong. Weh, taasa oy. Ang taas Ina ni man. maligon. Black ba? Black screw. Ang taas man, sigma mo. Sig mo sangkus nila ay mo tagos. Dapat ani ko ano. Kanang mubo ra. Uno, no? uno. May na lang. Dali ra ba kini mapunggit na ni? Hmm? Ang gahi ra ba to yung putahan niya tayo mga ba? Mangita tang layang hardware na. Ano pa ba layang hardware dani? Nakidagan ni ko. O des pikas, Kana lang. balik des pikas, sig na ila. Parisibo niya ko dong. Kay gisugo ra ra kami. Palitag kisyo. Una, parehas. Nakapalit na mi guys, mangita pa mi kuan, straw sa Screw. screw. Mangita pa ko na mi kuan guys, screw. Para bisalong na nambok no. Ano pag ikan salong? Ito sila. Namang merkado naman ito bangus, musugba ko na sila. Pareha mi nanambok, pareha pud ming subaybor. Level 50 naman po na siya sa una. Kaluoy sa Ginoo, survive na mas Mangita gihapon. siya sila. Screw nila. Nganay nga nakatas Uno. Asa mo yung dagta ang kukubi? sa talbos. Ugaw mo kayo, marami. Nangyigig mo. Ano naman tagna Hindi sa makada ng taas. Tagpila ni siya. Tagpila ni boss. Iso ako. Sorry. Taas Uno na. ni siya? Oo, uno na. Kalit lang kung pila ka buki, basta hindi ay pwede. Piso ra bitaw. Dos. Ulitis oh. Mukha ni mangipangita. Oh, awili sa likod. Para mo din hugawan ni ang kamot. Gre ko ni ana de ang buhaton nito dai. Tusok dire, gripo dire. Babag na ba? Ato rin nakabot kay murang tanawon. Di agi inisik ko lang daan para na ta sa merkado, ibabag na ko to. Ito man to. Tusok, ibabag dire. Gripo dire. Ay, Ingari na lay kuwang. engineer. Ngani kuwang. Ah. Pero try na atong ina. Ato ito ngayon kay ara ba ilain mo? Ayo. Ari mayo.
Taas-taas lang dito yan eh. Itong itom ba itom? Medyo naman tagnaa. Muni po mas konde sa market sa Alicia. Alicia Public Market. Taas man eh. Dako siya? Dako. Tanaw ko naman si Koydira. Koydira siguro na pa. Gamay ramay lapas. Wala ito. Ini puti. Kana puti ko na bigyan ni yan ko tanaw. Gamay ramay lapaw. So din. Si Koydira na. Pareha rin siya lahi. Dako na ni Pisto. Di ang kita na on trade. Pareha ra. Pila usa ni dong? Kanila lang? Oh. Kana lang. Ligo itong black strawberry. Ano yan? Piso. Balik. Walo. 20 pesos. Ay, bali 20. Oh, 20 pesos lang. Ano naman, 20 pesos. Nakapalit na mi guys. Dani hapit na rin palit og sabon kay maglaba ko karon sa kuan. Labunon kay sunod adlaw balik na tug Cebu man na naguli. Balik sa Cebu way dang kuan labunon. Nagrabing inita. Wait, sa market sa kuan. Pio. May market sa Alicia. Mo niya tubangan dali. Na. Ang hapitan sila na sa munisipyo kay nastatingan matastatay ng subadyan puno. Para isabay ra ko na namuguli. Ha? Muli ko ta. Pwede na baka bisitahan si Florame hingan mo tostiri nga di sa kuno pwede magbisita kay agbata na eh. Dito eh. Ang pamati. Namanda na ila ka Florame o. Nadiha o. Nagilang sa dyan na namira ba dyan ditso. Yun doy. Isa man to. Sa isa. Di oy. Sa isa na ang motor na isa. Among apitas nanay. Di tama. Oh, Hinanay. Ang mga giyon. mula grami diha. Sudan ba yun? Uy. Kasuday ka. Hindi ka ng kainit. Alicia Budol. Biuhaw mo ko. Kumbang nang ka. Bintang tabi. Bigyan mo yun. Nadi ko. Isa pa na pag-upo. Suki mo to nila. Suki nila to. Bilin sa nimong motor dia. Ay dani mo bilin sa nimong motor dani kalindong. Tanong sa kang. Diya ramon to. Bintang ko dito. Tanong sa ba? Bilin sa nimong motor kita kay mag-picture ta dito at tubangan sa munisipyo. Dani na mo gyud magpangparking. Ito ba kasi na ito nagpawi at isang suro doon. Bilin sa nimong motor dani. Ani mas nanay dani mag-release. Ha? Atas ang surojon kay gisugo ra batang tatay si kasabaan ka. Atas ang surojon kay gisugo ra batang tatay si kasabaan ka.
Kailan bang lagi din na itim yo? Nabi ka. Hala, ang nakita nagbata. Isipon pa. Hi guys, nakita na mas nanay dito. Silang doon ni po kami nag-uban. Gibanan din si Jangpan po kami. Jamuna na naman kunumi. Kidugay pa kuno to sila. Dugay-dugay pa. Dire. Mo. Dito may lakuan guys. Anong kabre? Ramang sang lauson ka rin. Ay gabi, wag ni Cloud. Kay gabi, ini nga naman. Midaniwa naman minakatuod. Unahan pa man kaya, sigurado ka? Oo. Kaya tumanan kami magkuhan pa pisunit. Kaya lisod mag-signal dito sa ibabaw, mag-isip mig-upload. Namalik na naman mi, kay murag din naman mao. Ayaw para pa ko sa ako kaning ko ng break. Adjust. Kinong lang ko na mo tudulugan ko din. Unahan pa lagi kamay. Itong may basketballan. Nakinamdam ko ito nga tumis nanay. Unahan pa sa basketballan nag-ila. Atong kita nga ni Dugay naman to. Sibli, wa ka nakalimot. Dugay na to. Wa pagipanganak ito skim-kim. Wa pas kin-kin. Sigail pa to. Nanini mo sa una. Jama naman ka. Hindi ganing wa taning tuk-tuk na itong naibay nga amakan. Di alam ba mao. Di ayaw ba ayaw. Lapit. Tumasa. Wala ni na magutak-tak na gudi sa una. Na magudi sa una. Na uy. Lagi. Nakalimot na ka. Ipaglalis ko jud ka nga ako'y tagadani, di ka tagadani. Gadani lagi na di makakatumtum lagi. Ikaw may di makadumdum. Ningon ko nga unahan pa dito ning balik ka kay di mao. Ug ning sunod ka na di ning ambot ta. Ano ka mosunod? Ningon mo ka nga di ka mao. Di og ning sunod lamang gid ka na gabi eh. Oh, na skim-kim oh. Oh. Awa. Nawa. Mo lagi ni ila. Oh, di ba? Oh, di ba? Wa pa ni apitar may kareject to gamong gituod og. Mo ba gajud gidi man mo tuo. Naka-outro na bukan. Di man mauning Hinday. balaya oy. Ningan mi gabi dato ra may unahan sa basketballan kani jadi kuno mao. Siyempre, pag unahan sa basketballan, ngiob na kayo. Ngit-ngit ba? Malik kita ay. Tanon siya, kung sa kabaw, nabuwang. Pasa kita malahos gabiin ha. Balik na laman mi. Amas ko ini. Pwede mo ba ginamamos niya? Inom ko tubig. Inom mo tubig. Nay tubig bugnaw. Kag baso ko kay mainom pug ko. Nay tubig bugnaw. Kag baso ko. Hi day. Hi guys, dan nagajud mi darila ko ini. Kapot nagajud mi gabi kinawa man do ning lahos. So, tak mo nga rin. Ano, ko dali kay dapli karsada. Ja karejo trapod mi kajo, ego rapod mi ring hapit. Ja padong na pud mi muli guys. Hamping mo. Hamping mo, Tim. Bye bye. Bye. Si makalag mi katipunan hapit trapod mi dari. Bye bye day. Okay, hamping mo. Uh, So, tak mo gabi eh. Susarang kamdaga naman ko dali ya. wow, kay nahaglit na si Ja. Kay kawadya na nakuno, ngit-ngit. Ano naman ning lahos. Kita gaya. Tuno na mama. Alis sa meday. Sige day.
Na nami dari guys sa bye. Kanang good. Ulit pa naman sa yawang. Naman to mga papel pa nga gipanghalungkay. Gipananawa ka na yung mga papel nga na din ang mga sikasog titulo sa to titulo. Di, ang sa kaso lagi katong titulo, katong buwisan sa titulo. Pag-arrange, pagbahin ba? Yan sa man tong gikuang nanay, agato na dyan tong bahin. Duwa naman titulo. Hawata ng titulo. Namot-bot naman to si Im siguro. Kamo yung mauting kay kang Im. Ginegosyo naman ka. Kinsa man din tagbuhi sa una. Ay, Kanang kanang tong tabangan dito. man nagbuhis. Nandiya karon kamo na may magbuhis. O kana na may titulo, idahay na buhis. Ay jahay na. Ha? Ato ra nang nanayatag ng kuan niya. Nakapalit na mitay sa mga pangkuan daris gripo. Pero kay ako sa Namari mga kuan resibo pilay gasto. Agsira. Naapod. Trabaho ni Junjun na ron. Duwa na pa tayo nagtigib. Ha? Tigib. Bistro raman siguro na. Panda. Nagkabulingit mga panda. I love you, Mama Didin. I love you, Day. Nus ang muli, Mama Didin. Yan nagka-Merkulis. Ako mag-kulit, Mama Didin. Sunod ugma. Love you, Mama Didin. Love you yan. Nus ang birthday yan, Mama Didin. Nagkamayo. Gay, si Mingkoy. Nanghuot na mas Mingkoy. Mararabang Mingkoy, oh. Awa. Oh. Si Mingkay. Singan si mangiring yan. Mingkay? Parisan din ng Mingkoy. Among iring dito kay Mingkoy man. Mag-share ka dire? Awa. Hmm? Ako rin ko ano na mag-share ko ka dyan. Asa, di mo trabaho. Kumana to dito sa kikikik sa buto na mo. Ngay nga na, radi ay. Inana, ang lang isa ko. Tay. Ito tutuin kay. Di ba usaray nanay pero nagsama siya, nag-ana oh. Parang di na mag... Kuhan, matalo na nilagay. Pwede lang pa kasi, pwede po dire oh. Magkakagyan mo ni mo oh. Hindi na sila magkabukabo dari sa bandi. Namdas na nay. Sama na nay. Bik-bik. Oh, man sini, nay pilit upuan, nay sabon. May powder upuan. Dan. Mas daplin. Sabon. Ano dyan na to box tabi? Nandiyan na man nagajud mo ko. Mabilis. Pero atawagan na po. Para di importante hindi mo pataguan tanawa hangin bayran. Sa man nay mo ni mong nabuhisan. Ag usa ka titulo nga pamabot mao ni 221 ra. Ah, Ang karing duha ka titulo nga nganto na nga 1,056. dako day na. Wa man ka buhis sa 23 mo nagibuhis sa 23. Ah, jawa na Mo din nabuhis. di wa ni dapat titulo ka wa man ka buhis sa Amo nang namahal. 23. Oo. Nang namahal. Kamu kabuhat buhis. Pero di pa na mao ang kuan sa karong sunod ug kuan ang katong buhis na sa kartuig. Tawagan ako nako. Ah, manyo kinahuman ra. Ano mara ko din. Ano mo boss pa yan sunod ihatod lang ko kuno muda sa laman duy he. Ang tat ang bis ko ja. Ang makapahuay kung muka ato ko magtambay. Magsige istorya ako ng bata. Bata sa ndo hilo man sila kaadto makatulog bata. Was mood ang bata, bitong gihagwa-hagwa. Mga ilang pang gidudagan sa kayuban ang mga mga Luoy, si Dalto nagniwang. ang gitawag sa big. Saka size. Ah, mong namalit kag pilit kay simbang gabi naman di ay. Parang ini pa. Bigil kay mo diyan nga ito big. Hindi na pong painitin pas katong sa una nga kami naghatod sa painitin diyan na pagadlaw na bagyo. Katong pagudit ba? Tag pilang kilo pilit dani nay. Asinta. Ha para sa depo dito. Amo kang gihapit na to kay niil mas nga susiha si Lita dito munisipyo Gumana ba. Kay idengan ra kuno kag uli. Malabi, Ma? Manuning hapit mi dito. Mansama? Mansama? Anong maniod to nanay? Sanang kung ano pagpukunan niyo nagigdag ros lingkuranan pagkabutom nakatubang ko. Ikapoy ko ni hapit man may ilalong nay.
Wa. Pista. Pista man ko rin dito. Nagsubasok to sila kuan bangus. Yan naman tinagi istorya-istorya silang kusina. Wa man sila yung nagpista. Wa man. Kita gan mingalong dito sa lungsod ganiha. Oh, namalito isda. Mapos tayo ng makalabuan, mamadrisin. Ha? Dahil mamadrisin. Gimangaw jud kang gail ganiha ra man siya kasi banggit ni gail. Mamadrisin na mas ilan mamadrisin. Na dito daw maning uban kay klase man di man mabsin. Makuwang sila mamadrisin. Maguwang ni mas kuya Gian. Pili mong edad? Kaya patong mamadrisin. Si Gian kay 16 years old na mas Gian nag ikaw. Pili mong edad 40. Pila edad ni Liana nay? 14 maguwang lagi si kuya Gian nimo. Pagkaon na, unta na nimo pagkaon. Malapi ma? Kung maglaba. Buta-buta yung saging ug kalutong nay na pa sila Mani. lababo. Man gipalit kay mo matot sa abos kay mo kung karoy pong ang gito bang luy ka. Narang kalutong tamis ra ba mo na gilanlan ganiya. Nami man ano. Lami bitaw. Lari tinugay. Matitin na lang sa nagdupan. Ngano ningon magkagapon nga magtawag kag barangay. Kaya duke man mo ilang sila mamatitin. Ha? Duke mo ilang sila mamatitin. Ika po dyan nakagpaminaw sa video kay galiwaro sana ka. Ningon man siya asa kuno siya magpatabang asa daw siya magpa kuag barangay. Patabang kuno siya sa barangay. Mamatitin na laos na daw man ni mamatitin. Ano mo dodoa makagdahog man eh. Ano dodoa makagdahog man eh. Gihatag na ni Junjun nagkuanay? Sukli. Gihatag na ni Junjun nagsukli. Agsukli bas suklis imong 1,000 ganiha nga gipapalit. Duy, itong giparesibyuan. Hirap yung mamatitin. I love you. Ha?